it's me Pinky and welcome back to my channel. So karon guys, ang atong video na ay nagsuggest nga eating black food in a day. So meaning ang atong kaunon karon nga adlaw, black foods ra gid siya. Ang color sa atong kaunon black food, bawal ta sa uban ng mga colors. Ang nagsuggest ani nga challenge guys si Ate May. So karon ang oras 9:30 sa buntag, mamahaw na ta og ang atoang rice kay tada. Wala tong rice guys. Tapos atong sudan kay wala man gyud lain color nga ato nakita nga sudan. Tada, sudan black. Ang atoang water karon black, syempre black. Tada. Tambal sa pasmo. Tambal sa pasmo. Sugdan na to tong pamahaw, guys. Asa aning nga rice, black rice. Bahala na og unsay lasa niya kay gigutom man ta karon kay nagikan man ta nahuman og exercise. Sa ato ang black food. So unya mangita na puntag sa tong kaunon. Makikita na puntag mga color black. Karon alas 12 na so dapat mag-lunch na ta sa ato ang black food. Pray ang atong rice black. Tapos atong tubig black. Mantay lain sudan. Mura gyapon sa bawsa pusit. Balitag barbecue nga sunog lang yung guys, karon alas 7 sa gabi ting panihapon na guys. Tapos wala gyapon koy nakita nga mga black nga food. Mao mag-diet ta karon guys. Pero syempre, naagid tay kaunon. Nakakita ako og black. Tadang. So kani guys, tanggalan na nato siya kuan, am siya color nga kuan good pero tanggalan na nato siya color nga tawag ani murag mga marshmallow para plain na siya nga black atong kaunon. Amo ni ato ang carbo, ang atong tubig kabalo na mo tambal sa pasmo. Tada. Outfit pud tag black. Shout out kang Ate May nga siya nagsuggest ani. Guys, mga una ta guys, manata sa atong panihapon. Hey, nakasurvive ra jud ta sa ato ang eating black food in a day. Lisod kay mangita og black guys. So naning kamot jud ta para lang sa inyo O kamo pod guys, salamat kay sa inyong tanan, sa inyong ang pag-subscribe, pag-like, ug pag-comments. Thank you and bye-bye.
halisa, halaga